Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laures Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 19 hangtod sa 22. Ang giingon dinhi: tungod kay ang kabuhatan nagahulat nga adunay naghinam-hinam nga pangandoy alang sa pagpadayag sa mga anak sa Dios. Kay ang kabuhatan napailalom sa pagkawalay pulos, dili sa kinabubuton nga paagi, kundili tungod kaniya nga nagpahimo niining ilalom diha sa paglaom, nga ang kabuhatan mismo mapahiling kawas gikan sa pagkagapos niini ngadto sa pagkadunot ug makabaton og kagawasan sa himaya sa mga anak sa Dios. Tungod kay nasayod kita nga ang tibuok kabuhatan dugay rang nag-agulo diha sa mga kasakit nga sama sa pagpanganak hangtod karon. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niining bahin sa atong pagpamalandong mga kaigsuunan, gipakita ni Apostol Pablo nga ang pag-antos maugayod ang dalan nga kinahanglan natong agian sa atong pagpadulong ngadto sa kahimayaan kauban sa Ginoo. Ang giingon ni Apostle Paul nga ang mga magtutuo makalaom nga aduna gayoy mga pag-antos niining kamulong nga panahon. Adunay pag-antos nga direct nga resulta sa atong sala ug aduna usay mga pag-antos nga kinahanglan natong pag-aantuson tungod ug alang sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna usay mga pag-antos nga mi resulta gumikan sa pagluto sa kalibutan ug pag-alkontra sa tanang mga katawhan sa Dios. Gumikan kay ilang gi-reject ang atong Ginoong Hesukristo ug labaw pa niana mga kaigsunan aduna usay pag-antos nga atong nasinatian gumikan kay nagkinabuhi kita niining kalibutana nga adunay mga imperfections, adunay mga apan, adunay mga depekto gumikan sa sala sa mga katawhan. So realistic lamang si Apostle Paul. Wala gayoy rason nga atong pagahunahunahon nga ang mga Kristohanon mahimong gawas nun gikan sa mga problema ug mga kasakit niining kamulong nga panahon. Mao nga mahinungdanon gayod mga kaigsuunan nga makatunan nato kung unsaon nato pag-antos kining mga alantuson nga kinahanglan natong masinatian niining kalibutana. Now ato usab nga nakatunan niadtong miaging mga semana nga ang kahimayaan nga ipadayag ngadto sa mga anak sa Dios dili gayon ikatandi sa mga pag-antos nga atong nasinatian niining kalibutana. So kung unsa kabugat ang atong hunahuna sa mga pag-antos nga atong nasinatian, wala ra na kakumingking sa kabugaton sa kahimayaan nga nagpaabot sa tanang mga katawhan sa Dios. Mao gani nga gitawag ni Apostle Paul ang mga kamulong nga mga pag-antos ingon nga momentary, gaan lamang kuno nga mga pag-antos kung atong itandi sa walay katapusang himaya nga nagpaabot kanato kauban sa atong buhi nga Dios. Ang atong teksto karon gikan sa verse 19 hangtod sa verse 22 naghatag kanato og larawan or hulagway sa attitude nga kinahanglang mabatunan sa tanang mga Kristohanon samtang atong giatubang ang kamulong nga mga pag-antos, kamulong nga mga kasakit pinaagi sa pag-focus sa kahimayaan nga atong maangkon sa umaabot
Si Pablo, maayo gayud kaayo nga magtutudlo o gumikan kay expert siya nga magtutudlo, aduna usab siya'y mga illustrations nga gihatag aron atong masabtan ang iyang pagtulunan. Dili ra kuno kita ang nagantos sukad sa pagkahulog ni Adan ug ni Eva sa kasalanan ug naapektuhan kitang tanan. Ang mga kabuhatan usab kuno naangin sa pagantos. Nagantos usab sila, dili gumikan kay nakasala ang kabuhatan, kundili consequence kini sa sala sa tawo, sa sala ni Adan ug ni Eva nga atong napanunod ug kita nahimong makasasala usab. So ang kabuhatan nagantos usab kauban nato, pero ang kabuhatan mahibalo nga mudala sa pagantos niini. Sa unsang pamaagi, pinaagi kuno sa pag-focus sa atensyon ini sa kahimayaan sa umaabot. That's the whole argument ni Apostle Paul sa verse 18 hangtod sa verse 25 sa Romans chapter 8. Kinahanglang makakaton kuno kita gikan sa kabuhatan. Ug dunay tulo ka punto ang atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang postura sa kabuhatan sukad ni adtong nahulog si Adan ug si Eva sa sala. Kung atong basahon ang verse 19 mga kaigsunan, ang giingon dinhi, tungod kay ang kabuhatan nagahulat nga adunay naghinam-hinam nga pangandoy alang sa pagpadayag sa mga anak sa Dios. Muni attitude sa kabuhatan mga kaigsunan. Tinuod nga ang kabuhatan nagantos kauban nato, bisag walay sala ang kabuhatan, ang tawo man ang makasasala, pero ilang gidala ang ilang paganto sa insakto nga pamaagi. Sa unsang pamaagi, naghinam-hinam sila sa paglaom sa himaya sa umaabot. So, adunay duha ka Greek language nga gigamit ni Apostle Paul sa kining pulong nga naghinam-hinam sa paglaom. Una is apokaradokia. Makaplagan nato kini sa Philippians chapter 1 verse 20. Gigamit kini ni Pablo to describe himself. Ang giingon din hiyo, samtang gihinam-hinam ko kini nga gipaabot ug ang paglaom nga dili gayud ako maulawan, kundili uban sa tibuok nga kaisog karon ug sa makanunayon. Si Kristo mapasidunggan dinhi sa akong lawas, pinaagi man sa kinabuhi o pinaagi sa kamatayon. So, ang but ipasabot ni ining naghinam-hinam, murabag ang imong ulo, imong giisa, kay aduna kay gitanaw, gipaabot sa unahan. For example, kanang naa ka sa airport, imong gitagbo ang imong higala sa airport sa pagtugpa sa eroplano, sa kabaga sa mga katawhan, mga kaigsuunan, dili ka magpa-bothered sa daghang mga katawhan. Gahinam-hinam ka, munang ang imong mata, ug ang imong liog, imong iisa, imong itutok ngadto sa pultahan sa airport, kay naghinam-hinam ka nga makita ang imong gipaabot. So there is really concentration. Mo kini ang gibuhat daw sa kabuhatan. Yes, nagantos ang kabuhatan, naangin ang kabuhatan sa sala sa mga katawhan, apan ang kabuhatan naghinam-hinam sa himaya nga umaabot. Gumikan kay saad kini sa pulong sa Ginoo nga kining kalibutan na i-repair kini sa Ginoo. Sa pagbalik sa Dios, kining kalibutan nga puno kaayo sa kagubot ug kasakit nga naangin lamang sa mga sala sa mga katawhan, adunay repair nga mahitabo kauban sa kaluwasan sa tanang mga anak sa Dios nga nagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Kining kalibutan na i-repair sa Ginoo, i-transform niya ngadto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mao kana ang gisaad sa pulong sa Ginoo. Nasayod ang kabuhatan niini mga kaigsunan. Mo kini gisulti ni Pablo, busa taliwala sa mga pag-antos nga giantos usab sa kabuhatan, wala ra kini nila tagda kaayo, gumikan kay didto sila nag-focus sa kahimayaan sa umaabot. Mao kini ang attitude sa kabuhatan. Ug kinahanglan nga mauusab kuno kini ang attitude sa tanang mga Kristohanon nga nakasinati og mga pag-antos niining kalibutana. Adunay paglaom sa kahimayaan nga nagpaabot kanato. Mao kini dapat ang atong attitude sa kamulong nga panahon. Ang giingon ni Apostle Paul sa Philippians chapter 3 verse 20. Apan ang atong pagkalumulupyo anaa sa langit ug gikan niini gipaabot nato ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. So when we are awaiting eagerly for the coming of the Lord Jesus Christ,
Dili nato bali-balihon ang atong mga kasinatian sa mga kasakit ni ining kalibutana. Yes, realistic ta, nagampo ta, nagagulo kita, ang kabuhatan usab nagagulo, apan kining tanan mapildi ug madaog sa buhi nato nga paglaom nga makauban nato ang atong Ginoong Hesukristo sa bag-ong langit ug bag-ong yuta sa adlaw sa iyang pagbalik. When all of these things will be repaired, wala nay dengue, wala nay malaria, wala nay COVID-19, wala nay cancer, wala nay mga sunog sa mga kalasangan, wala nay mga hugaw sa kasubaan. Kining tanan i-repair sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Nasayod ang kabuhatan niini, mo kini gipadayag sa pulong sa Ginoo. Busa bisan sa pag-antos sa kabuhatan sa kamulong nga panahon, iya kining giantos nga adunay dakong paglaom sa kahimayaan sa umaabot. Now, kung atong basahon ang daang tugon mga kaigsuunan, gipakita usab nga kining mga kabuhatan adunay pagbati, adunay attitude. For example, Psalm chapter 96 verse 12. Ang giingon dinhi, itugot nga ang kapatagan magdayig, ug ang tanang anaa niini, dayon ang tanang kakahuyan sa kalasangan magaawit tungod sa kalipay. So you see, it is giving us the picture that creation also is rejoicing in the power of God. Psalm chapter 98 verse 8, ang giingon dinhi, itugot nga ang kasubaan magapakpak sa ilang mga kamot, ug ang kabungturan magdungan og awit tungod sa kalipay. Abi nato ug ang tawo lamang ang midayig sa Ginoo, pati ang kabuhatan, apil ang kabuhatan nagadayig usab sa Ginoo. Wala lang ta ka-realize niini mga kaigsuunan. Isaiah chapter 55 verse 12, ang giingon dinhi, kay kamu manggula nga malipayon ug pagamanduan sa pakigdait, ang kabukiran ug kabungturan magaawit sa imong atubangan, ug ang tanang mga kakahuyan sa kapatagan magapakpak sa ilang mga kamot. So in a sense, kung ato gayud nga hunahunaon mga kaigsuunan, ang kabuhatan companion di ay nato kini, kauban nato kini, alay nato ug tutor usab kung saon nato pagkinabuhi ingon nga mga Kristohano nga nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Karon sa ikaduhang punto, atong tan-awon ang kondisyon sa kabuhatan nga aduna gayoy kasakit. Sukad ni adtong nahulog si Adan ug si Eva sa pagpakasala nga naapil usab kita, napanunod nato ang kasalanan ni Adan ug ni Eva ug makasasala na usab kitang tanan. Ang kabuhatan mga kaigsuunan naangin sa tunglo. Mo kini gipasabot kanato sa Genesis chapter 3 verse 17. Ang giingon dinhi, ug ngadto kang Adan iyang giingon, tungod kay naminaw ikaw sa tingog sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga akong gisugo kanimo, ayaw ug kaon gikan niini. Tinunglo ang yuta gumikan kanimo. Diha sa kasakit makakaon ikaw gikan niini sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. You see, naangin ang kabuhatan, ang yuta nahimong tinunglo gumikan sa sala sa katawhan. So this is a form of punishment to people. Ang kalibutan unta nga puno sa daghan kaayong maayong mga butang, aduna na usay mga kasakit, aduna nay tunok ug mga sampinit nga makaangin sa atong pagkinabuhi. Nahimong tinunglo ang kabuhatan, dili gumikan kay ang kabuhatan nakasala, kundili gumikan sa sala sa katawhan. Mao nga bisag asa kitang dapit mo padulong mga kaigsunan, aduna gayoy mga kasakit sa atong palibot, aduna gayoy mga problema. Ang kabuhatan man god nahimong subject sa tunglo, gumikan sa sala sa mga katawhan. Ug sa dihang namalandong si Haring Solomon niini nga kamatuoran, iyang giingon sa Ecclesiastes chapter 1 verse 5 to 8. Ang giingon dinhi, ang adlaw mo subang ug ang adlaw mo salop, ug magdali-dali ngadto sa dapit diin kini misubang. Ang hangin muhuyop ngadto sa habagatan ug mulibot padulong ngadto sa amihanan. Ang hangin nagalibot-libot ug nagabalik-balik kini sa iyang sirkito. Ang tanang mga sapa nagabaha ngadto sa dagat, apan ang dagat wala mapuno. Ngadto sa dapit diin ang mga sapa nagagos, didto sila midagayday pag-usab. Ang tanang mga butang nangapuno sa kakapoy.
Ang tawo dili makasulti niini, ang mata dili matagbaw sa pagtan-aw, ni ang igdulungog mapuno sa pagpamati. So this is a description nga ang kabuhatan nag-agulo, kitang tanan nag-agulo mga kaigsuunan, gumikan sa kasalanan sa mga katawhan, ug ang kabuhatan mismo nagpaabot nga i-repair sila sa Ginoo sa pagbalik sa Dios. Grabe gayud kaayo ang epekto sa sala mga kaigsuunan, no? Nga ang kabuhatan nga wala manuntay sala, naangin. Grabe gayud kaayo ang epekto sa sala. Ug grabe usab kaayo, mas labaw nga dako kaayo ang epekto sa pagkamatarong ni Kristo, sa kaluwasan ni Kristo, sa grasya sa kaluwasan, nga bisan pa ang kabuhatan, maangin usab sa kahimayaan nga nagpaabot sa tanang mga katawhan sa Dios. So, kung ang sala, grabe kayo ang epekto sa kabuhatan, ang gibuhat ni Kristo nga pagtubos, mas labaw nga grabe ang epekto. Mao gani nga gahinam-hinam ang kabuhatan nga nagpaabot sa paglaom, nga mahimong mahimayaon kini pag-usab, ug labaw pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. So adunay connection ang tawo ug ang kabuhatan. Adunay solidarity between man and nature. Nga ang buot ipasabot niini, kung unsa ang nahitabo sa tawo, naangin ang kabuhatan. Mura ra ba og kining ni ang himalatyon nga tawo nga dili lamang ang iyang lawas ang nag-anto sa balatian, kundili ang habol usab niya, ang mga gamit na infected usab sa virus, ug ang tanang mga tawo nga naa sa sulod sa lawak na affected usab sa kasakit ug kaguol, sa kamatayon sa atong hinigugma. And in some cases, posible nga nakalanghap ug natakdan sa virus sa tawo nga himalatyon. So there is really a solidarity between man and nature. Na-infected ang tawo sa sala, na-infected usab ang kabuhatan sa sala. Pagaayuhon sa Ginoo ang iyang mga tinubos nga mga katawhan, ang kabuhatan usab makadawat sa panalangin sa dakong kaayuhan sa pagbalik sa atong Ginoo. Ang attitude sa kabuhatan wala nagbagulbol, nagpaabot lamang nga naghinam-hinam. Pero mausahay, ang attitude sa mga katawhan sa Ginoo nagbagulbol sa mga kasakit nga atong nasinatian. Imbis nga magpaabot kita, didto kita mag-focus sa himaya nga atong maangkon sa umaabot, ang mga Kristohano nagpadala ra kaayo sa kamulong nga kahimtang. Mao kini ang gustong i-correct ni Apostle Paul niini nga bahin sa iyang sulat sa mga taga-Roma. Ikatulo nga punto mga kaigsuunan, ang paglaom nga nagpadasig sa kabuhatan, taliwala sa iyang kondisyon nga puno sa kasakit. Unsa man ang paglaom, there is really an eager longing for the revealing of the sons of God. Ang kabuhatan kuno mga kaigsuunan, excited nga masayran kung kinsa gayod ang tinuod nga Kristohanon ug kinsa gayod ang peke nga Kristohanon. Gumikan kay sa pagbalik kuno sa Ginoo, matod pa sa Biblia, mapadayag kung kinsa ang tinuod o kinsa ang peke. Ilain sa Ginoo ang karnero gikan sa kanding. So, dunay mga tawo nga nagtuo kita nga Kristohanon pero dili di ay, aduna po'y mga tawo nga murag nagduda ta nga Kristohanon pero tinuod di nga Kristohanon. Sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, ipadayag kuno ang tinuod nga mga katawhan sa Ginoo. Nasayod kuno ang kabuhatan niini, mao nga excited ang kabuhatan nga makit-an kung kinsa gayod ang iya kang Kristo ug iya kang Satanas. Sa kamulong nga higayon, ang kalibutan wala gayod nasayod sa mga Kristohanon. Nakaminos sila sa mga katawhan sa Ginoo, ila pa man ganing gibugal-bugalan. Wala gayod nila makita ang tinuod nga bili sa tanang mga katawhan sa Ginoo. Apan sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, adunay dakong pagpadayag. Adunay dakong paglantad mga kaigsuunan, pagbukhad sa tinuod nga mga katawhan sa Ginoo ug ang ilang bili, ingon nga mga tinubos nga mga katawhan sa Dios. Sa kamulong nga panahon, gibugal-bugalan sila, gikaminusan sila, gisakit sila, giluto sila. Apan sa pagbalik sa Ginoo, there is what we call a public adoption and a public glorification nga masaksihan sa tanang mga katawhan. Busa kung ikaw karon higala anti-Christian ka, imong gikataw-an ang mga katawhan sa Ginoo, imong gibugal-bugalan, gikaminusan,
sa pagbalik sa Ginoo. Kung dili gayud mausab ang imong kasing-kasing, kung dili ka maghinulsol sa imong sala, ikaw nga nagbugal-bugal karon, apil ikaw sa malisang sa pagpadayag sa tanang mga katawhan sa Ginoo. Busa samtang aduna pay panahon pag hinulsol sa imong sala, balik sa atong Ginoo higala. Tuuhi si Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ayaw og salig sa imong pagkabuutan ug pagkamaayo kay dili ka maayo. Ang imong gikinahanglan ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo nga magapapa sa tanan nimong mga sala nga iyang giula didto sa krus sa Kalbaryo, ug ang pagkamatarong ni Kristo nga igasulob kanimo gumikan kay wala kay pagkamatarong nga madawat at tubangan sa Ginoo. Ayaw paglangan-langan, mo kini leksyon mga kaigsuunan, mga kahigalaan gumikan kay sa pagbalik sa Ginoo, aduna gayoy dako kayong revelation. Adunay dako kaayong pagpadayag basin ug makuratan ikaw ug magmahay ug magbasol ka hangtod sa kahangturan. Again, sa pagbalik sa atong Ginoo, dili lang ang mga katawhan sa Dios ang pagahimayaon. Ang kabuhatan usab adunay kahimayaan nga masinatian ug gitagna na biya kini sa mga propeta sa Old Testament ug bisan pa sa Book of Revelation. Ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, "Behold, I make all things new." Iyang pagabag-uhon ang tanang mga butang. Adunay paglaom ang tanang kabuhatan nga maluwas kini gikan sa pagkagapos, sa pagkadunot ngadto sa mahimayaon nga kagawasan kauban sa mga anak sa Dios. Dili kini annihilation nga mura og gubon sa Ginoo kining kalibutana, asagud ang tawo gikan ni ana nga konsepto nga ang Biblia puno kaayo sa saad nga kining kalibutana i-repair sa Ginoo. Mao kini ang mahimong puloy-anan sa tanang mga katawhan sa Dios. Mao kini mahimong bag-ong langit ug bag-ong yuta. Mao kini gisaad sa Biblia i-repair ang kabuhatan. Mao gani nga ang kabuhatan nagpaabot nga adunay paghinam-hinam sa himaya nga masinatian niini kauban ang mga katawhan sa Dios. So the very fact nga ang kabuhatan nagantos kauban sa tawo, nagpasabot kini mga kaigsuunan nga magmadaugon usab kini kauban sa tawo. So sa atong pagpangita sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, diin ang pagkamatarong naghari, kauban nato ang kabuhatan niini nga paglaom, bulahan nga paglaom mga kaigsuunan. Ang kabuhatan makasinati og renovation, ug ang kabuhatan mahimong hingpit kauban sa mga katawhan sa Dios. And so, sa kamulong nga panahon, ang kabuhatan naangin sa tunglo. Naangin sa tunglo, bisag wala nakasala ang kabuhatan, ang tawo biyang nakasala. Apan, naglaom kini, nga adunay paghinam-hinam. Wala bali-baliha sa kabuhatan ang kasakit niini sa kamulong nga panahon, because one day, it will be delivered from the curse. Karon mudangat na kita sa mga aplikasyon. Unsaon man nato pag-apply sa atong kinabuhi kining argumento ni Apostle Paul nga atong kamulong nga mga pag-antos ingon nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo na sinatian usab sa kabuhatan. Karon ang kabuhatan bisan pa og sa kamulong nga panahon nakasinati og dili masukod nga mga pag-antos usab, pero sila nagpailob, nagpaabot nga adunay pagpailob taliwala sa kamulong nga kondisyon ini. Bisan pa og ang kabuhatan nag-agulo, pero ang kabuhatan dili reklamador. Wala mireklamo ang kabuhatan, kundili nagpadayon gihapon sa pag-function, sa function sa kabuhatan nga adunay pagpaabot sa kahimayaan sa pagbalik sa Ginoo. So mao kini ang argumento alang kanato nga kinahanglan nga mag-antos kita og magpailob sa atong kamulong nga mga kasinatian nga adunay kasakit. Gumikan kay aduna usab kitay paglaom sa umaabot nga kita pagaluwason sa Ginoo gikan niini nga kamulong nga kahimtang. Samtang ang kabuhatan mapailubon kaayo sa kamulong nga kondisyon niini, gumikan kay adunay paglaom kini nga one of these days mapahiling kawas gikan sa tanang mga pag-antos. Samot na gayud kita. Samot na unta kita mga kaigsuunan diha kang Kristo. Samot nga kita magpailob. Gumikan kay klaro kaayo ang saad sa Ginoo nga iyang gihatag kanato.
nga one of these days mahimo kitang gawas nun gikan sa tanang epekto sa kasalanan, aduna kitay buhi nga paglaom. Kinahanglang dili kita mahimong reklamador o kinahanglang himayaon nato ang Dios pinaagi sa atong pagsalig kaniya ug pagpailob taliwala sa atong mga kasakit. Kung atong isuma total ang atong pagtuon niining taknaa, ang tanang kabuhatan nagpaabot nga adunay paghinam-hinam nga mahimo kining hingpit. Nganong dili kini mao ang atong attitude. Wala pay kabuhatan nga nahimong hingpit. Ug nganong naghunahuna man kita nga maangko nato ang kahingpitan niining kalibutana, dili kita mahimong hingpit sa kamulong nga kalibutan, pero mamahimo kitang hingpit sa umaabot. Ang giingon sa 1 John chapter 3 verse 2, mga hinigugma, mga anak kita sa Dios karon ug kung unsa kita mamahimo, wala pa makita. Apan nasayod kita nga kung makita na siya, mahimo kitang susama niya, tungod kay makita nato siya sa iyang pagkasiya. Higala, naghunahuna ba ikaw nga kining kalibutana mao ang imong bahin, mao ang imong portion? And that means nga imong gipili ang walay katapusan ug makanunayon nga pagantos. Gumikan kay kining kalibutana puno kayo sa pagantos. Pero kung nasabta nimo nga ang buhi nga paglaom anaa lamang sa atong Ginoong Hesukristo, makabaton usab ikaw niini nga paglaom kung ikaw maghinulsol sa imong sala, kung ikaw mubiya sa imong pagkadautan, ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ayaw na og langan-langan na pakini higala, buhata na kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar, for the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed, and our spirits shall sorrow no more. Not a sigh for the blessing of rest in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer our tribute of praise for the glorious gift of His love and the blessings that hallow our days in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. We shall meet on that beautiful shore.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.